Ay mga kapobre, lisod ning kinabuhi mga kapobre ay sa kininginganing sitwasyon ba nga pag nakas problema ba. Dito ra nimo ma-realize ba nga sa panahon sa kagipitan naglibog ka kung asa ka dapita pauyon-uyon sa panahon kung asa ang grasya. So mga kapobre, naglakaw yung taong ko kay kilisod ning maglakaw tang natay gunahuna ba. Naglakaw yung taong ko kay nangita ko sa kung asa ang hangin nga dunay grasya. So sayo taong kong lakaw sa mua, laglaag ko nga sa akong mga amiga og pakilimos og manghuwa mong kwarta para sa idagdag sa kong bisa. Kay di na tao ko gusto mga kapobre nga mubalik ko sa akong sitwasyon sa una nga 10 years wala ko kauli kay tungod wa ko'y bisa. 10 years wala na ko nakita akong pamilya kay tungod wala ko'y bisa. Giantos na ko ang tanan, ang kamingaw, kasakit, nagkuyog jud na sa panahon nga wala ko'y bisa. Unya nasulbad ang akong sitwasyon nga wala ko'y bisa 10 years. Nilabay pa ang 2 years karon na niabot na pud ang panahon ngayon ani kay tungod ni COVID gi-cancel ko way kasalanan. Kay ako nga mo nagunahon na nagunahon na siya nga na ako'y COVID. Diyos Timos Santa Maria. Kay sa una good ang sitwasyon magud ani good. Ning uli nabisahan ko no 2018 ning uli pa sa taong ko sa Pilipinas dayon kay gimingaw na biya taong ko sa akong pamilya kay 10 years ba po taon wala ko kita. So pag uli na ako niagi mo kog Hong Kong katong time February 9 ko sa Hong Kong katong time si COVID naabot naman. So nga akong amo, pag abot na ko diri sa UAE, gikan ko sa Hong Kong. Nga akong amo, ganahon naman nga nagbit-bit ko COVID, bit-bit ko virus. So wa ko gipatrabaho niya. Iya akong gi-quarantine. Pero continue gyapon ako sweldo ato. Sumao gini nahitabuwa lagi. Nga nag-vlogger ko. Nga nag-open ko og page nga pobre ako. Sama ninyo nga na ako'y maabot nga grasya nakig-share po ko sa ubang pobre sa akong pagpaningkamot part time ginashare sad nako taon kay kabalo ko sa panahon nga COVID lisod jud mabuhat nimo ang dili nimo angay buhaton. Dili sa dingon nga mabuhat nimo dili angay buhaton kanang magpakiyod ka na lang kay tungod ni COVID dili oy. Sa tinarong lang ba kanang share-share mo grasya ba. So mao lagi nahimo na ko aning nahimo kong small YouTuber naman jud ta ani tawag kay di man ta artista. So niabot ang panahon nga nakauli ko. Mao lagi to niabot kog hugkong pagbalik na ko. Quarantine kog pila ka buwan hantod na gid karon. Wa na ko niya gipabalik og trabaho. Niabot ang panahon December 15, 2020 gi-cancel ko niya last month. Cancel ko niya karon kay January 8 man karon. So napakoy 4 days nga kuan pa 4 days napakoy kalisod pud ani napakoy 4 days nga allowance bago mahuman akong visa. Mao ni galaglaag ko karon nangitag kayuhan dagdag sa kwarta, nangitag pagdagdag sa kwarta sa maayos. Ug sa kinsang amigaha akong ginasampit nga manghuam ko ginagmay lang ud kay kung magtinabangay mga Pilipino diri sa gawa sa nasod bisag muhatag tag 100 imo na siya tigumon mabuo na di lang nimo gastuson mabuo na masulbad man jud ang problema. Mo na nakig
Mao na nagignak-nak ko sa inaknak, nanuktok ko sa ilahang mga kasing-kasing sa akong mga kaamigahan ug tabang nga bisan ginagmay pero kinasing-kasing purya lang sa katong mga amiga na kong nainggit na ako sa akong sitwasyon ba. Kabalo man jud ko nga na ako yung mga amiga san nga bisay sa akong pagkainganing dagway. Nainggit. Pero mga kapobre nag-jacket lagi taon kay bisag nay adlaw init. Bugnaw man ang kainit niya. Mao nang nag-jacket, nagmask kay naraba ko sa kasada mga kapobre basig matiwa sinuuntaan ninyo mo pay naglakaw ta naghanap ta og kwarta para bisa. Basakpan kog pulis niya mas tungod ani masamot ko ani katanggong. Muna karon mga kapobre naglakaw in taong ko. Og kining akong gistorya karon pahiwati ni nako sa akong mga kaibiganan nga karon nanginahanglan kog tabang tungod sa bisa. Kay gamay na lang gig kimbot. Gamay na lang gig kimbot para lang gid mahuman na gid. Ma-process siya. Kay ako magutanan gud ang asikaso gud insurance. Imaras ID. Kanang medical. Kining sarili ginato di maguta engineer diri gud. Unya mga kapobre, tanawa lang ninyo ako mga video mga kapobre kung subaybayan lang ninyo ang story sa akong pagpangita og kwarta sa bisa. Kung unsa jud. Kay lisod masadud kayo gud og magpatulog-tulog ko nya. Di na ko lihokon ang bisa nako. Di na ko gusto nga mahimo pa kong tiinti og usab. Kay kalisod ba yapon sa itiinti. Isa man nakakita sa kuwa nga kanang diri sa UAE sa akong video nga usasad ka tiinti. Ay mga kabayan. Ako si Aluna Tampus. Naa sa UAE, sa Abu Dhabi. What? Yes. Why? Naajib, bata ni yun. Are you YouTuber? Nakuyawan ni noong ko. So, ambot ganun, natuwa mga bata ko ra dito. Nangutana daw nga. Nangutana sa ako, are you YouTuber? Sabi ko, ha? Yeah. So, kung kamo, putol akong istorya ganihan kay tungod sa mga bata, gipangutan ako. Kamo diya mga kababayan ko na wala mo ibang bisa. Ako na ipahiwatig ninyo kung bisay nakadungog nako. Laban lang mo. Unya, ayaw jud mo pag surrender og ampo sa Ginoo. Kay ako ni agi kog 10 years. 10 years ko sa UAE. Nga walay visa. Pero na-solve ang akong problema. Pagka after 10 years, nabisahan ko. Sumao na sad ni karon, nibalik na pod. Nga ma-overstay na sad ko pero nakubaan ko kay dili na ko gusto nga ma-overstay pa ko sa Pilipinas, sa UAE. Kanya, laban lang mo mga kababayan ko. Kay moabot ra man sa ng panahon basta naa ninyo yung passport. Laban lang mo kay moabot ang panahon nga mag-declare ang UAE nga pabisahan ang mga TNT. Pag naa ninyo yung passport, may posibilidad jud nga mabisahan mo. Pero pag wala yung passport, pangadji na lang mo muuli na lang mo Pilipinas kay wa magitay lusot ana. Lisod man sad nga kung lisod man sa kabisahan wala kay passport, kinahanglan jud ang passport kay ang passport mao jud ay ato ang susi sa atong visa, sa atong kagalingon. So, mao na mga kaigsunan nga ang mga kabayan ampo lang laban, ayaw jud mo pagsuko kay usab ya na nahitabo sa akong kinabuhi nga wala ko'y visa sa una. So, manghinaot ako mga kababayan ko na mga TNT dinhi sa ibang nasod, ma Europe man or ma Middle East,
or bisan asa nga lugar di man jud mahitabo nga way TNT na amo jud ni TNT oy. Tanang nasud na TNT na mga TNT sa Amerika. Kung sa pakang ginagmay nga country lang. Gadaho mo sa Amerika wala mga TNT. Putol ko sunggitig way pa. Way TNT na TNT oy daghan dito. Nasayod mo ang uban ganito 10 years 5 years usa pagay bisag napagay na sila yung mga bana. Di na sila basta-basta kauli kung di na sila green card. So tanan man jud country na ay TNT. Pero laban lang talaban di kita ingon na sa mga kaigsunan na kay na ako sa stoplight town. Laban lang ta di lang kita magsuko kay kung suko ta. Wala man kita na. Laban lang ya ampun di kita kalimot sa Ginoo. Kaya Ginoo may magbuhat uwi. Kung sa taon niya ra kay mo mulabang sa kadiyot kuan ba? Kanang nakos kasada mga kaigsunan naglakaw intawon ko kay makigmeet ko sa akong amiga lagi kay yalay ko taga 400 ya mga kapobre mulabang sa mga kapobre dinhi na lang mo kutob salamat na ako sa stoplight kay sana man kinabuhi dagan sa kansutoy ya kuan mga kapobre kamo nalay sabot sa akong video nga pinobre wala edit kay lisod na kay gi-edit ay daghan paglibog nya bugo baya ko aning internet ining cellphone so isa pa kay nag-green pa mga kapobre so mga kapobre diri na lang kukutob salamat sa pagsubaybay ninyo sa akong video o kinsa man tong wala pa sa ka-subscribe sa akong YouTube channel palihog lang ko nyo di-subscribe. Alo na tampos, kamo na lang sa buti kay ngano no. Tugnaw kay diri si UAE. Bye mga kapobre, bye. Salamat. See you next my video.